Pag-ampo sa gabii, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among mahigugmaong Amahan, salamat sa hapsay nga kagabion nga among nasinati karon. Salamat kaayo Amahan, nagkahiusa na usab kami sa akong pamilya. Salamat sa dakong grasya nga imong gihatag kanamo, ang grasya sa kahiusahan sa akong mahal sa kinabuhi. Salamat usab Lord sa grasya sa pagkaon nga among gisaluhan sa among pagpanihapon. Unta Lord sa among pagtulog karong gabhiuna, hapsay ug unta imo kaming bantayan hangtod nga mumata kami ugmang adlawa. Salamat kaayo Ginoo ug unta ma-recharge kami para sa lain na usab nga pagpaningkamot ugmang adlawa. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.